Alright, mayong gabi dia, brother. Mayong gabi, Brad. Unsa may itong ikalagad? About sa imong topic ron, Brad. Nga naman, sa may mong problema sa topic na to. Pwede mong utana ko nimo, Brad. Unsa man? Kana mong imong gikuan gisupakan about sa kanang sa Acts 20 sa city. Oh. Diba gagawin ng kana sa Say against video nga imong wala ta mo against sa ana nga verse. Ang giaginans nako katong vlogger ninyo. Kaya ano, wa magkadimaog sabot. Ningon siya nga Sabado ko na sa gabi niya pag-abot res inyohang nailugo nga Biblia. Domingo man lagi unang adlaw semana. May tinuodan eh. Okay, Brad, nungutana ko nimo, Brad. Bakit ako dire, Brad, sa Acts 20, Brad? Sige. Akong ikuan, Brad, I try na ko, Brad. Wala naman day sulod, mo inom ta. Tunod tong kuan, Brad, katong video nga imong gi-plus karon. So, ano ko pangutana nimo, Brad? Sige. Ingon diri nga ako sang basahan, Brad, para mahibala to ang konteksto. Sige. Sa 20 sa size Padulong City, apan kami diya mugikan sa Pilipos sa sakayan. Tapos mga adlaw sa tinapay nga walay ipapatubo. O sa 5 ka adlaw kami niabot kanina sa Truas. Di nagpabilin kami sulod sa 7 ka adlaw. So pangutanon ta ka, Brad, kining tinapay nga walay ipapatubo. So isa ni ka pista, Brad, dayon. Ito ba ning 7 ka adlaw, Brad? Saktong 7 ka adlaw nga unsa man? Kining pista tinapay nga walay ipapatubo. Ingon mas Biblia. Okay. Unsa may kuan ni, Brad? Sunset to sunset ang kini ang unsa may kuan ni pag celebrar nila ni ining pista tinapay. Lain man bro, ang nahitabo dana sa Buhat 20 verse 7. Kung ari ka sa translation sa tawag aning Living Bible Paraphrased, we meet on Sunday we gathered for a communion service. Communion na, sa maning communion, mga lawat. Kunya, kung ari po kas the Message Bible, we meet on Sunday to worship and celebrate Master Supper. Kanya ari po ka sa gitawag na to og inyong nailugo sa Seventh-day Adventist sa Domingo, unang adlaw sa semana. So nahitabo din na kanang ni ang daang senaryo unang adlaw sa semana. Okay, Brad, kasabot mo nimo, Brad. So, ako lang i-try. Naraman din na day. Ay sa tay kadalam, bro. Isayas Alburo, hoy kanimo gapo. Ako ray naluoy nimong mga pagan. Angkon pa mo nga tinukod mong Kristo nga wa man mo gaduda ka na research. Muna akong giingon ba sa bro kada kung gaduda ka ani research. Mura na ana ba nga Brad lami ba ning karning baboy, Brad? Aw di tilaw try. Mura lang ginana ba kay usahan pagkaingon nimo parat-parat na tamis na tabang na kung di nimo tilawan. You have to try it. Ana ra ka simple pag mingon ka nga pagano ang among relihiyon tunay na diin gikan ang Katoliko. Sige bro, padayon ta bro. Nag-rebat ra katong nag-comment. So, sumara dire, Brad, kining 7 ka adlaw, Brad. Nagtigom sila, Brad. Di ba? Human dayon 7 giminso na dayon sa naunang adlaw sa semana. And then ako pangutana ni Brad, nimo nga ingon man dire nga ang kuam ko ni pag celebrar ni Sabat to Sabat, di ba tama? Ang pagselebrar sa Sabat to Sabat pagkuan ba nga Sabat to Sabat ang pagkuan ito 7 ka adlaw ba? Di bro, ang wala ta magisgot og 7 ka adlaw ba na kana lang naa sa Buhat 20 verse 7. Lagi ako. Di ba? Ang akong basahon ning kuan ni kanang Buhat 20 verse 7. Ada tong tanawon niya Buhat 20 verse 7. Ay mura magwa ka kamubon. Sa simbahang Katoliko bro, gibuhat na muna gitawag na mog anticipated mass. Sige. Mo nang taga-iko dia. Ang katapusang pagduaw ni Pablo man Sana ko ha. Ang kani akong gigamit na siya ilogo sa Seventh-day Adventist, ang Biblia ang tawag ani
Nya, oh right. So sa kadali lang. Usa giingon dire sa verse 7. Og sa nahaunang adlaw sa semana, sa nagkatigom kami aron pagpikas-pikas sa tinapay. Unang adlaw semana ha. Si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw subot pasabot ugma. Tagalog nga version pakibasa. Katong Tagalog. Sige, si Dong Rosales ni Hanyo. Tagalog daw pakibasa. Walang problema yan. Meron ako. Alright meron ako. Asan na ba yun? Ayan. Meron ako. Ang Biblia, Tagalog version at sa kami English. Dito tayo sa Tagalog. Basahin natin. Okay, gaduda jud siya. Alright, so arita sa Tagalog version, verse 7. At nang unang araw ng sanglinggo, nang kami nangapagkapisan, nangagkakapisan upang pagpuputol-putulin ang tinapay. Unang araw ng sanglinggo. So, sold out na tani. Nyari ta sa kanani ang sumpay aniha sa atong verse 7 kay sa pagkasunod adlaw si Pablo may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw nakigsultihanay kanila sa iyang taas ang iyahang gipamulong hantod sa tungang gabi. So gitaas-taas niya ang iyahang humili. Wali ba humili? Hantod nabot og tungang gabi mo ni bot akong pasabot. So sa may problema ni mo na. Okay, nasabtan ako imong side, Brad. Pero dapat kuminaw ka sa akong explanation kadiyot lang, Brad. Sige daw. Ako sa ning ipadayon sa verse 8 hangtod sa 12 kay taman manig 12. Og didtoy daghang suga sulod sa taas nga lawak diin na nagkatigom kami sa verse 9. Og diha sa bintana naglingkod ang usa ka batan-ong lalaki nga ginganlan og Yotoko nga nahinanok sa halawom nga paghikatulog samtang si Pablo nagpadayon gihapon sa pagsulti. So nakatuog ni siya og sa gidaog na gayod siya sa katulugon siya nahulog ngadto sa ubos gikan sa ikatulong andana. So habog-habog ning balaya og gipanagsakwat siya nga patay na. 5 kag tulo ka andana. O siguro nabagok ang ulo ani ba or nabunal ba kang kuanan no atak balo. Apan si Pablo nanaog og iyang giuban siya og samtang nanggako siya kinamiingon. Ayaw kamo kabalaka kay buhi siya. Og nagpagsaka na si Pablo og sa nakasaka na si Pablo og nakapikas-pikas sa tinapay og nakakaon siya nisulti pa kanila sa taas nga hangtod na nagbanag na ang kabuntagon ug unya migikan siya sa verse 12 mingon og ang batan-on ilang gidala nga buhi og sila nangalipay og dako o yamot. So milagro tong nahimo ni San Pablo, nakabuhi isag patay. Pero diin man to gikan tong gahoma nga nayang nabatonan, gikan to kay Kristo, dili to siya mismo ang nagbuhi adto kundi ang gahom sa Ginoo mo'y nakapabuhi adto. Igo lamang siyang instrumento. So gini daing pagdangop na tos mga santos dako day ginig kahimuan. Awa si Senyor San Vicente Ferrer. Perting dagana kana may santos nga pinakadaghag milagro nga nabuhat. 5 ka nga naipatay nga bata gibuhi pa dito sa lubong gipatong katong giihaw nga bata ba gitadtad nya katong naay nanganak nga di siya gusto og babae kay laki gyud ang ganahan gipangamuyo sa lubong ni Senyor San Vicente pag-uli nahimong laki ang bata murag mao na istoryaha. Daghan pa kay mga milagro. Or nang hisgot-hisgotan sunod po. Sige, areta unsa may concern? Okay, Brad. Aron masabtan mo ni mga side, Brad, kung unsay akong Derek nga tubag. So pagkuhan po sa itong video nga imong gipakita. So mo kuhan mo ka mo pro po ka to. Sa kadali lang bro ha. Matod ni Isaias, research sa imong kagaral, history nga saligan ninyo ang hubot sa history sa ilahang kapanahonan dilis panahon ni Constantino. Sa history pa lang palpak na ang inyong Santo Papa, si Pedro ninyo inyong Santo Papa, ulitaw man mo nagsunod ga po ha. Ulitaw asa man mo say ulitaw. Hoy, kung gaduda ka ng history na mong gipanggamit pag research og imo ha
Ayaw, di man ni mamugos anang history na mo, ug patuo ni mas imo. Pag-research o gawas, ana, mingkag Constantino. Sige, pagsabot mong Rosales. Kay si Rosales, yaman ang panghingusgan. 1054, nagbukho ang Roman Catholic Church. Nya imuhan, ana, dahil sa panahon ni Constantino. Diin may tinuod din yung aning duha. Ha? Si Rosales, niingon man gisa, ganina, gadayulog mo dyan ganina. Nga ang Roman Catholic Church, ning gawas sa 1054, niya imuha panahon ni Constantino na ana. Hamay tinuodan ninyong duha. Resulta na siyang pagka-ignorantes kasaysayan. Magbuho na lang mo ganyang history. Sige, go, padayon. Okay, brada. Mamutubag na ko, brada. Sige. Sa city ta, brad, kay dili man kay kamo focus sa diri sa size. Size! Naaday size, ana. Atong tanaw size, be. Size. Dili, brad. Mutubag na ko, brad. Sige. Mutubag na ko, brada. Oh. Size. Simong kuan, brad, wala ko question na to, brad, kasi sakto mo din mong ikuan. So, paminaw sa akong side, brad, sa Acts 20 City, na ko'y pangutanan ni mo, brad, no, kay di mo upos mo juga about sa katong sa gabi ni sa Sabado. So, sumala dire, brad, og sa naunang adlaw sa city ni brad, focus sa city, og sa naunang adlaw sa semana. So, kining gisgutan sa naunang adlaw sa semana, brad. So, sa imong pagtuon, brad, ayno nga nakatuon po gani, brad, gitanaw po nimo sa mga lain-lain nga termino sa version, brad. Kining giingon na si kining sa og sa naunang adlaw sa semana, kining semana, brad, unsay pagsabot nimo ni, brad? Simana? Naunang adlaw sa simana? Klaro na kayo. Aretas in English atong basahon, ha? Para maklaro. Ay, mubasa sa English para dili na ka magsigig pangutana. Kaya diha, naman nagnahon ng adlaw si mana. Are ko sa English, be. Kung naadiri, kaya sa lain na ni Iskuan man. 20 verse 7. Matodiri sa English. Anapan, the first day of the week. Sa lain nga version, ani bro, Sunday dyan nakabutang, bro. Sunday. Wala ko video na, brad. Dili ko mo na nagibasa, brad. So, nalang ko ipakuan si mga, brad, no. Unsay pagsabot na ko ana? Okay, brad. Kay Muslim ang good mga kuan. Ayno nga sa imo nakadungog pug ni mo ani kining week diri is Sabaton, tama? Sabaton gingon dia. Sa Greek. Na, bisag basahon nimo na Sabaton. Okay. Biya atong sulayan big Sabaton bagi tinuod etong i-clarify kay kasi maingon ning mga uban natong mga viewers ba nga hala dili man. So di mo ko kabasa Greek pero at least kaning word nga Sabaton matiman-an sa nato. Uy hala nagumuok naman ni ako ang Bible noon sa naman ni. Ay kadiha. Wala ni na kuan na to, wala ni na plaster na to butang. So arita ha, Santiago, buhat, Roma, gawa 20 verse 7 arita. 20 verse 7. Naman to. 20 verse 7. Alright, dara Sabaton bro ang nakabutang dayon sa Tagalog nga translation nagingon man nang at sa una ng mga Sabat habang nagtitipon kami upang magputol-putol ng tinapay si Pablo nagsalita sa kanila yamang malapit na umalis unang adlaw sa semana dirigingon ng mga Sabat. So Sabat na siya bro. Okay, brad, mangutanan ako nimo, brad. Okay. Dayon ko mangutanan ni brad. Kining Sabaton nga gi-mention diri, brad. Unsa man ni siya nga sakto ba ni gingon diri, brad, the interval between two Sabats? Sakto ni, brad. The interval asa man nimo nabasa nga the interval between two Sabat? Yang definition diri, brad. Sa Greek. Asa man kanibasa ng definition sa Greek? Sa kuan, brad, sa Bible Greek nga kanang kuan nga na-strong siya nga na-strong concordance sana nako ana bro aton tan-awon ha aron maklaro na to baga kani ako ang strong exhaustive concordance of the Bible King James version pag ini rao baga dako kay ni primero gipalit na ko ni Shopee dugay-dugay na wa ko kabalo kung saon ni paggamit pero sa dihang naka tuon ko kung saon ingon nanion dadi ay atong tan-awon ni ha Acts chapter 20 verse tawag aning
asa raman to, Samuel. Tanawon sa nako bro ha. Kining giingon ni Sabaton. Sabaton ba di magiingon? Yes po, sumala dia. Sabaton. MS atong MS RS Sabaton sanctified. Sa una, sos gitambay na ko ni kay kayong kog saon paggamit ni murag wa man tay magbasa ni. Nya ako kauna-una nagug gihatag na ko ni. Sos pag research ako kung saon paggamit inanion ra di ay. Sakpan Sabaton. Tanaw na sacrificing Sabaton. Wala may Sabaton diri. Sabat anay sabat bro. Pero wala sa term nga Sabaton ha. Sabat di lang sabat. So Sabat, Marcos, Lucas, Acts chapter 1 verse 12. Chapter 18 wala po diri. Sabat di Ezekiel, Job, Joel. Wala man bro. Bro, mag-focus lang ta sa akong punta na. Lagi wala man diri imong giingon nga kuno. Naay naay sa kadala nga. Naay Acts chapter 1 verse 12. Naay 15 verse 21. Wala may 20 diri, wala 20 verse 7. So dili ko ka-prove nimo ana bro nga naana sa kuan. Naana sa kining ni ang meaning nga the interval. Wala na bro. Diri wala man diri nakabutang kaya napa, mabasa na to diri sa iyang Greek kung unsay meaning anang nga sabat. Pero wala man diri. Nagro na diya bro, pero ayun. Kini Usa may sige sakyan na to nang imong giingon dia. Usa may giingon dia. ako kung kwan si Mama, dili lugar ka mo yun ning gingon nga the interval between two Sabbats lugar katang gingon nga simana diya. Usa may pasabot, usa may binisaya anang the interval dia. Sabat o pagka Sabat, tulong Sabat. Unsa may meaning anang the interval of the source. Ato mga masabtan diri sa size mga verse 6 nga una is nagtigom sila sa tungod kay naipista sa tinapay nga walay patubo. And then kini nga pista kuan niya po ni siya Sabat to Sabat nga kuan ni nga pag unsa giingon dana bro the interval of between two Sabbats. Sige unsa may pangutana nimo? Akong pangutana diri nga mo na itong pangutana o sa naunang adlaw sa simana kini mangong simana diri mo naging gitanan ako sa kuan kuan ni siya duha ni kasabat nga mag-interval so mo nga akong kuan pod nga natoy punto to si kating Adventist nga gipakuan nimo nga sa man nang bot pasabot anang the interval of two Sabbats is unsa man as binisaya nang the interval of two Sabbats. Kanang Sabat karon mukuha na po interval sa next Sabat. So para nimo unsa man ginang adlaw? Unsa brad? Taysa magandang balita Biblia. Magandang balita Biblia. Sige. Magandang balita Biblia daw. So dili siya mudawat atong nailogo sa 70 Adventist nga unang adlaw sa semana kay ari gid siya sa magandang balita Biblia. Atong basahon ni bi. Sabi niya ni Rosales magandang balita Bible Revised Tagalog Popular. Tarita. Kay kuno gi-mention mo na Dodong Rosales kay ganina ra kung gaingon nimo butag sayo reading comprehension gamita. Murag kagig preschool. May pa man ni si Mervin Suico kay murag bright pa man ni si Muha. Aton tanawon ako ha. Diya ha 20 verse 7. Nang unang araw ng Sanlinggo man nya kanang giingon dili lahi siguro ni nga magandang balita kuha kay Catholic edition man nang unang araw ng Sanlinggo areta siyang gi-comment kay gi-research na ni gikan sa kuano sa ChatGPT ni klaro kayo na mga kuano ebidensya mato dere nang Sabado ng gabi kami nagkatipon dire ko makuha sa iyahang giibasa ba dere nang Sabado ng gabi Sabado ng gabi gani no
Unsa man din na kung arita sa gitawag nato og reckoning sa mga Hudyo. Buot pasabot Domingo na kay naa pa na sa panahon sa reckoning sa mga Hudyo ng pagsuwat ni San Pablo diha. Wa pay Gregorian calendar ana nga giutrog 24 hours. Ngamingon tag karon, Huwebes man taron. Huwebes pa ta karon, ugma pa ta mo Biyernes, unyas tungang gabi ang alas 12. So carried out pa ta karon sa Biyernes o sa Huwebes. Kay Huwebes man tag nina. Kung karon nga oras ang atong sundo nya tiknot pa ya Rosales. Oras sa mga Hudyo gisunod ana, reckoning nas mga Hudyo sa sunset to sunset 6 to 6. So pag alas 6 sa hapon, ubko sagmingon pa na sila sa Sabados gabi Domingo na alang sa mga Hudyo di tama tong inyong nailogo sa 70 Adventist sa unang adlaw sa semana. Saday ka. Reading comprehension ba? Sige do, padayon. Brad, dili pa ko na nang ka naman yung sloot pagkata, dili mo ko, Brad, dili pa ko gusto ko pinin siya, Brad. Ang gipan na, Brad, anong sabdo mayo ka na, pero magpapagin akong point ba? Tagalog. Sa size na sugod na, di nagpabilin kami sulod sa 7 ka adlaw. So, giminso na, magpabilin na sila. Pag uman sa kining pisa tinapay, magpabilin sila sa din nagpabilin kami sulod sa 7 ka adlaw. So ang pangutana unsa nga 7 ka adlaw diri, Brad? Ang 7 ka adlaw, Brad, og sa naunang adlaw sa semana. So mo na imong mahibalan kining 7 ka adlaw, Brad. Og sa naunang adlaw sa semana, kining semana gisgutan diri, Brad. Mo ni gisgutan diri nga sa 7 ka adlaw. Sunset to Sabat to Sabat, interval sa Sabat. Nasabtan ko niyo, Brad. So kanang nahitabo sa Buhat Kapitulo 20 bersikulo 7 ang sang adlaw na. Mo ginis na, Brad. Giingon diri, Brad, nga di nagpabilin kami. Unsang adlaw? 7 ka adlaw. Di po na Miyerkules. Oh, wait lang. Ano masabtan ko niyo ba? Di nagpabilin kami sulod sa 7 ka adlaw. So mo na yang giingon, magpabilin kami 7 ka adlaw. Dayon, masabtan nimo sa city kung unsa ning 7 ka adlaw. Unsa na unang adlaw sa semana. Gikan diri kining semana, kanang 2 Sabats nga interval. So para sa kuha, Brad, napay point tong kuan katong Adventist nga Sabado sa gabi ni siya. Nahitabo. Ingon si Rosales onya naaman nabasa Sabado ulawan ka karon ikaw ay naulawan ana. Nga naman, reading comprehension sabta Sabados gabi atong kwentada na sa mga Hudyo pa ng panahon na. So saan na nimo? Pagka Sabados gabi, bot pasabot Domingo na para sa mga Hudyo kay sunset to sunset pa yang gibasihan Dilibya na Biyernes gabi para i-prove nimo nga Sabado pagkaugma na Domingo na pagkaugma. That is why pag sunset laing adlaw na para sa mga Hudyo. So kinsa may naulawan na ikaw o ako? Ikaw naulawan nga naman. Mismo ang inyong translation sa Biblia aminado nga unang adlaw sa semana na. Nya magsupak-supak ka na. Asa may kuntuhan kaning nailogo sa 70 Adventist o kanang imong pagsabot. Tama man ang giingon da Sabados gabi So kay reckoning mas mga Hudyo nga atong gisunod. Therefore, kanang Sabados gabi kay lapas naman nag-alas 6. Domingo na. Naunsa itaw ni Rosales nakabasa lag Sabado wa lang sabta. Naging sa may naulawan na naron. Sige. So bro, unsa may yung adlawan na itabo nang ni ang Buhat 20 verse 7? Kinim ko, Brad, so tunon mo, Brad. Lagi unsa mga adlaw gyud? Gipasabot na nimo, gipasabot na nako ang akong side, Brad. Now, napakoy pangutanan nimo, Brad. Sa atong karon lang bro, for clarification lang unsa man yung adlaw na diha? Mo follow up ko pangutana. Lagi unya na, klaro lang nato para sa atong mga naminaw nga para makasabot po sila isip 70 Adventist unsa man yung adlaw na naitabo. Maangkon ko, Brad, na first day of the week diri, and then kining giingon nga first day of the week sa the week kining week diri is 2 Sabats ni siya nga interval sa Lagi unsa man ang adlaw? So na ko ipalop nga pangutana. Lagi sa klaruhan sa nato ni before ka mo palap unsa man ang adlaw nitabo. Para ko, Brad, is Sabado ni siya, Brad. Sabado? First day of the week Sabado? Kay kining diri mo ko na focus sa kuan, Brad. Kani nailogo ninyo sa 70 Adventist nga Biblia ba, di ba? Unang adlaw sa semana, unsa man ang adlaw?
Ako matubago na po na ko na Brad sa sunod ako pangutanan. No. Sa klaro lang nato ni sir. Clarification lang before ta mo proceed sa imong pangutana. Karingkingon sa inyong nailugo nga 70 Adventist ba? Unang adlaw sa semana. Usa man nga dawa? Gikot lang po na unsain na dire sa kuan Brad. Lagi, ningon man diri sa inyong night translation nga gibutangan ninyong logo nga unang adlaw sa semana. Unsang adlaw ng unang adlaw sa semana? Sumala dia Brad nga first day of the week butang. Unsang adlaw? Unsa ba yung butang dia? Itugan. Di ba ningon diri nga atong basahon na para maklaro kay murag medyo gahia po kay baba niyo palito ko na ng adlaw ngalan sa adlaw eh. Ang tanar kung usang adlaw ang kag first day of the week lagi unsa man ang adlaw ng first day of the week kung basahon na. Naadyo ni logo sa 70 Adventist oh. Ano? Ang basahon na. Og sa nahaunang adlaw sa semana nagkatigom kami aron pagpikas-pikas sa tinapay. Unsa man ang adlaw sa unang adlaw sa semana? Sumala dia Brad. Ha? Sumala dia Lagi unsang adlaw na? Sunday Brad. Naramday na Sunday. So nahitabo ang unang adlaw sa semana pagsimba Sunday. Unsa man ang atong tumanon, ang ila o ang ato, ang ilahang panahon sa una kay pagsulat ni San Pablo ana, reckoning pa sa mga Hudyo. Wa pay Kristiyano ana nga si Pope Gregory nga nakabuhat og kalendaryo. Wa pa giusab sa Katoliko ang mga oras ug panahon ana. So ang masunod na to ana kanadyo naa sa Biblia nga reckoning sa mga Hudyo kay at that time ana wa pa nangamatay ang mga apostola na wa pay Pope Gregory hintungha diha para magbuhat sa kalendaryo para usbon niya ang reckoning. So ang masunod ana ang sa mga Hudyo pa jud. Therefore pag ingog Sabados gabi sakto na si Sirko Mervin atong bisita karon Domingo ginanay tabo. O karon imo ipamugos sa Sabado na. Diin man tinuod yung duhaan ni ron. Sige, padayon. O Domingo na itabo ha. Sige, next question. Pero mauyon ka na Brad kanang week dia kanang og sa naunang adlaw sa semana kining giskot ang pito ka adlaw mo na ang kanang gi kuan kanang to sabat Natural. Ikaw na nag-uyon ana, mauyon ko. Ikaw na nag-uyon ana nga Domingo na nahitabo. So Domingo ng adlaw nya base sa to ang Biblia nga Greek Bible Sabat. So kanang Domingo Sabat gyud na. Mutana, unsa man Sabat na? Sabat sa mga Kristiyano. Pula to pangutana Brad, i-connect ako diyon ng kuan Brad kanang Sunday gi kuan na Brad. Sige. Sunod ako pangutana Brad, kining pagpikas-pikas sa tinapay Brad. Ayno nga kabalo ka ni Brad. Kadagang ka nag-explain ani. Pero ako pangutanon ta ka Brad. Saman. Kining pagpikas og tinapay. Na ba ni specific nga adlaw? Pagpikas-pikas pinapay dandana. Oo. Ang naitabo diha Domingo jud na. Diha ra man ta nga istorya, diha ra man ta nga nakapokus sa panghitabo. So kanang panghitabo na bro wala na mag-specific og adlaw kung magpikas-pikas tag tinapay ha. Nga kinahanglan magpikas-pikas tag tinapay Domingo ra jud. Dari sa ana na. Bro, ang simbahang Katoliko natay gitawag og nami gitawag og adlaw-adlaw ang among santos nga misa. It doesn't mean Domingo gahapon pagka Lunes wa nay misa. Ana bro, kada kadlawon pa magaling dito sa among parokya, usay kada hapon. So magmisa kada adlaw kay ma'am nagiingon sa buhat kapitulo 2:46. Kada adlaw tigom sa templo bokboks tinapay misa. So ang ato lang isgutan ang atong subject matter doon kanang nahitabo diha sa buhat 20 verse 7. Domingo jud na siya. Ikaw na may nag-uyon ana, Domingo jud na. Dili subject matter mo Japan sa Brad kay naman sa dire. Matana ka og nabay specific nga adlaw. Wala. Wala. Dili. Okay. Ni kuan ka nga tubag ka wala specific nga adlaw. So sunod ako pala pangutana Brad. Kay wala may specific nga adlaw. So kining pagpikas Taysa bro ha. Gapo uyon baka nga ang semana Sabado tubag nga ang semana Sabado dili ko mo uyon oy nga kanang Sabado semana na. Poyonon ko ni mo na Sabado semana kuno. Di mo na weeks ng Sabado, di na siya di. Ngalan na sa adlaw sa semana, lahi ning semana ha, weeks og day lahi. Ang weeks kay nag-content na siya og 7 ka adlaw. So kanang Sabado nga imong gingon, dili na siya week, kundi name na sa adlaw sa semana. Ang adlaw sa semana di ba tulo o 7 man na kabuok. So unsa man to?
Kung aritas kalendaryong Gregorian, magsugod tagihap sa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. So muna yung mga ngalan sa mga weeks ha. Oh, mga weeks. Muna yung ngalan sa week ha, week. Pag mo ngayon patag bulan, napoy ngalan ng bulan. Pila man kabuok bulan sa atong kalendaryo? 12. Di ba? 12. Manang natay January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. So kanang bulan sa isa ka bulan naatay gitawag na to og 7 ka adlaw sa isa ka semana. Ug kanang isa ka semana nga nay 7 ka adlaw, lain-lain nagpangalan ng adlaw ana. Nay Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ug kanang mga ngalan na di nagikas Ginoo, mga ngalan nos mga Dios hasta nang niang mga ngalan sa buwan. Sige. Binugo rin po ni Sir Rosales. So, akong kuha ni mo, Brad, namang kay dimension na rin nga. Asa be, tagay kong ebidensya Rosales nga ang Sabado, simana na. I-post na ko ni Bi. Sige. Lain na sa ning mo panudlo ha. Og di ka lagilumluman. Ari siya sa ang pulong kunos Ginoo di makatabang sa kalawasan sa tao. Then apay ang panudlo nga tulo ka klaseng impierno. Karon lahi na sad ni ang Sabado kuno semana. Wa nagig kay ni. Sige bro, padayon bro. Okay, kining giingon niya first day of the week, dili mo ko mo question na Brad. And then, dire namo kay gisgutan po. Chatan si Kuan. Kining Rock Cham. I know nga dili po ka mo kuan ni nga dili man ka mo babag ni nga kuan ni Sabat to Sabat ni siya nga panagtigom pod gisgutan diri. So di ba tama? So kini akong pangutana last nga pangutana Brad. Kay semana man siya Brad nga kining og sa naunang adlaw sa semana kining interval man sa 2 Sabats Brad. So ako pangutana niyo Brad. Sa Bible namang mungod Brad, ang kanang pagpikas-pikas na tinapay adlaw-adlaw na pugoy na kuan na pod. So meaning to say para sa kuha kini ilang panagtigom Brad. Kanang panagtigom mga adlaw-adlaw Brad. Pagpikas-pikas tinapay possible ba rin nahitabo diri Brad? Possible. Gikuan diri 7 ka adlaw Brad. Of course, possible na bro. Kay kanang niya nga nahitabo diha. Yes, tinuod man nang naadyo nahitabo jud na siya kanang buhat verse kuan, verse 7 sa chapter 20 nahitabo jud na siya bro. Sige. So kining gingon nga pagpikas-pikas sa tinapay sa unang adlaw, possible siya, di ba? Dili na ingon prank bro. Ako subon ko ha. Kanang nahitabo sa buhat chapter 7 verse chapter 20 verse 7. Di na prank. Real yun ang nahitabo. Sige. Kanang ikaduha nga adlaw sa semana, possible po siya, di ba? Katulo, kapito, possible siya, di ba? So, unta may konklusyon ni Mana, Brad? Sa? Kaya nagpuwit na mga guys sa isa ka adlaw. Unta may konklusyon ni Mana? Ang konklusyon nako mao. Sa simbahang Katoliko naami kada adlaw misa. So kanang atong gipukusan diha karon kanar yung nahitabo das buhat verse 7 sa Acts chapter 20 verse 7. O di ba? So kanang nahitabo diha karon sa tawag aning ni ang sa buhat verse 7 Domingo jud na. So pag Domingo na buot pasabot misa. Unya tayo man na mahitabo actual Diyos Domingo. Tuwa man na sa Sabados gabi. Mauna ang simbahang Katoliko natay gitawag na tog anticipated mass nga covered na siya sa Domingo nga misa. Ang ebanghelyo ana maora ng ebanghelyo ha pag mosimba ka sa Domingo. Sige. Pero dili ka mo tutulaning og sa naunang adlaw sa semana kaning semana diri is interval sa 2 ka Sabat, di ba? Amaro man ang mundo Brad. Unsa to interval? Kining gingon og sa naunang adlaw sa semana, interval ni sa 2 ka Sabat. Moingon tag interval gani bro.
Moingon tag interval gani ang gilayon sa taliwala sa duha ka adlaw igpapahulay ang sabat. Or ang pagitan sa duha ka sabat mo na interval. Di ba? So kanang nahitabo da sabat na sa tinagalog nga pinulungan. Translation ba atong Greek Bible? So kang kinsa man ang sabat na Hoy, Brad, kang kinsa man ang sabat da giingon? Nga unang adlaw sa semana, Domingo, matod mo nya didto sa tinagalog nga hubad sa Greek Bible sabat man jud, sa Grego nga pinulungan sabaton. Kang kinsa man ang sabaton na? sa Ginoo, Brad. Sa Ginoo. Then unsang adlaw na? Sumala diha, Brad. Interval sa to Sabat, meaning kapito kadlaw. So Domingo. No, Brad. Ikaw nag-ingon nga Domingo na. Nya imo na pong bawin. Never nahitabo ang Domingo Naunsa? Bible. Dili, wait lang, Brad. I-explain ako si Mama Ay. nga interval sa to Sabat. Ning never nahitabo nga kanang Domingo Sabat na siya. Wala na, dili na to na makaplagan sa Bible, Brad. Abe bro, ato klaro na. Domingo Sabat. Kaning buhat kapitulo 20 bersikulo 7, unsa man jung adlaw na nahitabo? Wait lang, Brad. Kung imo nang tugutan, granted ta ka sa imong gusto, Brad. Nasupak ra po ka sa inyong CCC pod. No? Unsa man, unsa man mo CCC di ay? Di na ta malagay isgutan na, Brad. No, ngano man mo CCC? Nisupak di ko. Kung imong ipamugos nga ang Sunday is Sabat na siya. Ha? Pero di Dili ta makap giingon ba dahil sa among CCC nga sabat na? Ikaw mo gusto nga ang ang kanang first day of the week Sabat na siya. Bro, ani man god bro. Giuyunan nimo ganina nga kana di ay nahitabo sa buhat 20 verse 7 Domingo. Di ba? Yung ka nga Domingo na, Brad. Unya pag-abot ako diri sa kining Greek Bible sa baton. Ang akong pangutana karon kang kinsang sabaton man ang Domingo diha sa mga Kristiyano ba na o sa mga Hudyong Judaism? Ang Sabat, Brad, wanay karang gipili, Brad. Mahudyo man ka, humaintil. Ang Sabat is alang na sa tanan. Karon ay duha ka sabat ya no. Ang sabat nga giingon diha is unang adlaw sa semana. Sabat, sabaton. Pangutana, kang kinsang sabaton ang unang adlaw sa semana diha sa mga Hudyo nga Judaism or sa mga Kristiyano? Ay mo ra nang buhat-buhat. Kasi buhat-buhat. Kung imong basahon diha sa Greek Bible, sa baton ang nakabutang. Unya kung kana sa baton diri sa inyong naay logo sa Seventh Day Adventist, unang adlaw sa semana. Ug aminado ka na ganina, ikaw mismo nagingon na hitabo jud nas adlaw nga Domingo. So karon kana ning unang adlaw sa semana, diha giingon Domingo din na. Sabaton man, gingon dire. Question, kag kinsang sabaton na sa mga Hudyo nga Judaism o sa mga Hudyo nga na Kristiyano o sa mga Kristiyano in short? Wala, Brad. Imo rang gi psycho. Sige, psycho. Ako rang gipasabot si mga, Brad, nga Sabat is interval na siya. Naunsa naman taon mo? Wa ko mangutan nag-interval ba na? Ang akong pangutana kinsang sabat na diha kay gihisgutan sa Biblia sabaton man day na. Unya ka na nga sabaton kung imong ihubad diri sa inyong translation unang adlaw sa semana. So ang unang adlaw sa semana sabaton di ay. Pangutana kay diri sa laing translation Sunday man on Sunday. Sumuoyon nakakaron nga ang Sunday diha sabaton di ay sa Greek Bible. Kang kinsang sabaton na sa mga Hudyo nga Judaism o kani sa mga Hudyo nga nakonverter sa Kristiyano or sa mga Kristiyano in short? So akong basahon diri, Brad, karon dili ta mag-uno opinion ni Brad. Sumala sa strong Brad.
definition na Brad, the Sabbath, the seventh day of the week. So, muna yung yung kuan ba, yung origin niya, origin, Sabbath, Shabbat, or day, weekly repose from Shabbat, circular application. Also, the observance of or institution. So, kikikuha din nga, the interval between two Sabbats. Unsa man nga interval? 7th day of the week. Alagi watay problema nag-interval ba na 7th day ba na? Basta kay diri sa akong Griego. Dili ba ang Bro, sa Griego bro, Sabat ang giingon, Sabaton no. Unya kanadi nga Sabaton gitranslate na sa inyo hang nailugo sa Seventh Day Adventist nga sa unang adlaw sa semana. Subot masabot ang unang adlaw sa semana dahil Sabaton din na dito sa Griego nga pinulungan. Nya karon nangutana ko nimo kung unsang adlaw ng unang adlaw sa semana kanang senaryo ni tabuda ingon ka nga kuan kini ni ang Sunday. So mooyo na ka nga kini di ang unang adlaw sa semanang Sunday, Sabaton din na Sabat din na dito sa Griego. Question, kang kinsang Sabat ng Sunday diha sa mga Hudyo nga Judaism ang pagtuo o sa mga Hudyo nga nahimong Kristiyano? dili mong imo mong ko nga nina pero meron nga ibasa about sa Bible sa SD ba to o kanang mga written sa SD. Ang imong unang i-mention nag-ingon ka nga kanang na declaration nito nga ang first day of the week is Sunday. Pero imong gibasa karon nag-focus ka sa first day of the week. Ako mo na si mo tinuod ba imong giingon nga dai declaration ng ang sulat sa kaning imong gibasa ron sa gikan sa Adventist nga ang kanang first day of the week is Sunday na siya. Naa by declaration? Oh, tanawon na ko ha. Tanawon sa nako diri sa akong uban na kun naman ti lain ako nga kuan. Sa bro, kadalan bro. Verse 7. Wala mo kuha na libro. So, siyempre, libro na mo na, dili, yung kumusupa ka na, uyunan na mo na. Pero, karon imong deliver day ron, wala day, murag, wala day, buhat-buhat na kag imong dili bro. Sa dili na buhat-buhat. Actually, wala man jud. Oy, paminasa ba? Nagit sa tiga kay, minaro ang imong time. Dili man na minaro. Ay sa kadali lang kay tanawon sa nako ha. Dili, primero magbabasa nimo ng kanang book sa kanang Adventist, pero nagkuan ka na ang giingon nga Sunday, ang first day of the week, nag-ingon Sunday. Bro, wala book sa Adventist nga nag-ingong Sunday. Dili ba kaning translation ninyo sa Biblia ba nga inyo kaning translation sa Biblia di ba tulo man ni kabuok no? New King James Version ay logo sa Seventh Day Adventist. New International Version ay logo sa Seventh Day Adventist. Ang Biblia na ay logo sa Seventh Day Adventist. Amot lang ning green. Nahigya po logo sa Seventh Day Adventist ang Biblia man eh. At tanaw na ko sa nakasuwat rin ha. Og December ba? Buhat verse 20. Chapter 20 verse 7. Nahaon ng adlaw si Mana Japon. So kaning ni ang mga gipang mention nako na Biblia nga version ang gipang record dinhi unang adlaw sa semana, sa English first day of the week. So mo to nga base aning inyong base aning inyong mga translation gipang hawid-hawiran nga gibutangan ninyong logo first day of the week di ay nang nahitabo anang verse 7 sa Acts chapter 20. Mo tong gi-question kanako kanang first day of the week unsa man di ay nang adlaw. Di ba niingon ka nga Sunday man na Brad? Oh sige ha, Sunday watay sopak. Karon ang pangutana ani, bro, oy. Kisa ba? Sunday day to, wala na ko'y question na to. Sold out na ko. Tama man sa to imong giingon nga Sunday, di ba? O sa kadala. Sold out na ko ato. Karon ang pangutana kay diri sa Griego nga pinulungan, Sabaton man di ay. So katong imong giuyonan nga Sunday dito sa Griego Sabaton. Ang pangutana, asa man ni nga Sabaton kang kinsa ni nga Sabaton? Sa mga Hudyo nga Judaism ang pagtuo o sa mga Hudyo nga nahimong Kristiyano or sa Christian in short? Dili ang imong pagpangutana ganina sa kuha giingon ka nga sa Biblia sa Adventist imong gipangutana sa kuha kining first day of the week diri sa Biblia sa Adventist ninyo kag Sunday. Sunday. So mo nga ni kagat ko sa imong kuan mo nagkuan ko sa kanang kuan adlaw
aron sa nga pagabot din sa punto wala din nagingon di ay. Sa Sunday. Dili nagingon ka sa Sunday kanang ging first day of the week dia nagingon kag Sunday nga kining Biblia sa Adventist. Bro, ani ba? Di ba? Paminaw sa ha. Ganda lang kaya to sang atarungon ni akong mixer dire bro. Kay medyo ni ubos Sige ya Brad, gabi. may ako Brad. Ano no, isa. Ang ingon nimo kaganina Sunday ng first day of the week diha. So ako para na ako as a Catholic, no question, tinuod to imong gingon Sunday. Wala tay question na ha. As a reality. Ang pangutana kay Sabaton man dahil dito sa Grego, unsa man ang Sabaton nga giingon dia para sa man na sa mga Kristiyano nga nanahimong ano sa mga Hudyo nga nanahimong Kristiyano ug katong mga Kristiyano sad or sa mga Judaism nga pagtuo. Usbo na ko Brad. Sabato na sa kuan na Brad kana Sabat na sa kapito ka adlaw Brad kuan na diri. Lisod mo na imo. Sabat sa ikapito kadlaw. Sabat sa ikapito. Wala ko mangutanag unsa na sabata na ikapito ba nagdi. Sa asa man na dapit nga Sabat kay Sabaton man gid diri giingon sa Griego kang kinsang Sabato na sa mga Hudyo o sa mga Kristiyano. Usbo na ko Brad ang definition na ri the Sabat. No, wa ko mangutanag definition bro. I didn't ask you about definition. Wa ko mangutanag definition. Kang kinsang Sabato na kay Sabaton man na diha nya batay diri sa inyong translation unang adlaw sa semana unya imong giuyunan nga ang unang adlaw sa semana Domingo jud. Ang pangutana kanang Domingo nga gihimong Sabaton diha sa Griego kang kinsang Sabato na sa mga Hudyo sa mga Kristiyano. Sa tinuod lang ni-affirm ko sa akong stand kanina nga kana siya is Sabado. Pero nag-isod mo Sabado? kang Biblia sa Adventist dayon nga nagingong kang first day of the week imong gikuan yung papilan nimong Sunday. So diha kon mura kog ni kuan ni sakay-sakay na lang mo nag-mention ko og kanang adlaw-adlaw sa tinapay tungod alang sa pagpasakay ato pero nakuha ako sa imong explanation karon murag Taysa bro ha, na may nag-comment na to dire bro. Pataka lang kag saysay. Sa gapo sa man hadlo ka. Sabday mong toyo. Makigpatay ka na kog debate. Pamatud-an ko na. Sige, okay. I-plaster imong tima do Rosales. Unsa may tima nimo? Plaster. Pamatud-an nimo nga sa man. Kaya akong pamatud-an nga Domingo jud ang adlaw. Unsa man imong pamatud-an nga Sabado na? Sige daw. I-plaster lang ha. Wala ko giatrasan unsa. Sige nang gilitag debate. Alright bro, ani bro ba? Sa inyong translation sa Biblia bro nga gidawat. Wala ko maingon nga opisyal na ninyong translation na inyo lang nang gi-accept inyong gidawat kay sa rason na ay logo sa Seventh-day Adventist mo inyo manggibutangan god. Ani bro? Giingon diha nga sa nahaunang adlaw sa semana sa English dito duham to kabuk English ninyo. Kuan man ni King James version o New International version na parehong na logo sa Seventh-day Adventist. Niingon, wala tayong problema ha. Sige, i-plaster mo tima. Ningon di kong nanalaw ko nimo wa man. Kana may mayo kana. So ani ba bro? First day of the week man oh. First day of the week. So sa first day of the week dito sa Griego Sabaton. Kang kinsa man ang Sabaton bro? Sa mga Hudyo nga Judaism o sa mga Hudyong na Kristiyano? Usko na ko Brad. Ang Sabat Brad is para na sa tanan Brad barko. Wala lagi ko mangutanag para sa tanan. Sige, butanta para sa tanan. Kani nga giisip nga Sabat dire kaning unang adlaw sa semana ang gitawag sa Griego og Sabaton kang kinsang Sabato na. Usko na ko Brad kanang first day of the week dia nga kanang week dia gi-explain ako sa imo nga kanang panagtigom pito ka adlaw. First day of the week pito ka adlaw. Dili pito ka adlaw bagi ingon diri nga pito ka adlaw panagtigom nila sa size o size pagabot sa city unsa may gingon? O gikuan nila rin gipasabot ang sa naunang adlaw sa semana. Naunang adlaw sa semana. Unsa man ang adlawang nauna? Ang kining semana diri giisgutan ni diri og kining interval sa 7 day. First day of the week. What is the first day of the week? Diha na po ka nagkuhan bod kay ang gikuha mo ko diri god
og sa naunang adlaw gimension na ba sa og sa pito ka adlaw ako explain ako si mo ha. Og sa pito ka adlaw mo nilang panagtigom. Dayon sa pito ka adlaw gimension niya sa og sa naunang adlaw. O, og sa naunang adlaw sa simana, nagpikas-pikas silang tinapay. Tama ba? Oh. Oh, unsa man ang adlawang nauna sa simana nga nagpikas-pikas silang tinapay? Dili ba ang akong gipasabot sa kapito ka adlaw mo. Wa ko mangutan nang ikapilang adlaw na, ikapito ba nagkawalo? Wait lang baro masabtan ko na ba. So nagingon si kuan nga tulod sa isa ka semana, pito ka adlaw magpabilin sila dayon sa unang adlaw kanang unang adlaw da gimension na sa ilang unang panagtigom. Bro, Dayon kanang giya mo na ilang gitiguman. sige. Unsa man ang kanang ay wa nahadlok pangutanon ni. Hadlok pangutanon, wala ni. Sibat layas. Mukha na ko sunod ni mo, Brad. Sige, padayonon to na. Ako, importante, Brad, no? Oh, sige. God bless. Alas 9:16. Alright, sige.